piyesta gato sa kwan ba murag Senior San Jose no murag ana no nga piyesta nya na isa ka tawo nga usani kanang sa novena pa lang ba novena adto siya para mag-ampo pero paampo niya nga hatagan siya kwarta ana no so dito siya novena na karon mo adto siya sa kanang estatwa ba statue of Saint Joseph gadako unya mo piyong gud siya mo close of eyes niya unya pag close niya dandan siya mo approach dito iya kanang bitaw mo siyempre kita na mo touch mo kita sa statue unya mo sign of the cross mo kita so ya ana gud ko niya siya so San Senior San Jose tangi masa ko kwarta oy wa ko kwarta pagbuka niya sa iyang mata, may kwarta na diha sa tiilan sa kanang statue of Saint Joseph. Lipay ko siya kayo. So the next day, na naman siya diha sa novena. Atenta siya sa novena. Okay? O niya, pag humana naman novena mo, ato siya dito sa kwan. Mupiyong ko siya, muklose eyes ko siya. O niya, siya, Senior Santo Niño, atagi kwarta. Uy, kinanglago na ako. Pag ana sa mata niya, naagyap. May kwarta ko diha sa tiilan ni Senior San Jose. Mauna nga, lipay ko siya. So, gipadayon to niya pag novena, ana ko gihapon, no? So, pilagroso ni Senior San Jose. Mga tagong kwarta yun, no? Karon kay, kuwana, kanang piyesta naman. So, katong dako nga statue ni Senior San Jose ila karon gi prosesyon unya ang siyempre ang dako ila prosesyon palitan nila og kanang gamay diha nang gamay nga statue pero Senior San Jose karon katong tawo at sa kibaw nga na prosesyon ba ato gyapon siya dito para ang kuha siya, mag-ampo siya, kinanglang na kwarta. Nakadanda siya dito. Pag bukas niya, pag anak niya, wala na kwarta. Ang gamay nga statwa ni Senior San Jose dito na siya. No? Ingon siya nga kanang, hoy, wala kay kwarta na ihatag sa ako, ano? Asay mong tatay. Maura to. Wala ko muna kasabot. Ako lang good, no? Sige lamang, no? Okay. So, ato karon i-question nun, unsa ang iyang intention? Pag-adto dito, pag-attend og novena, aber, manuman, muadto siya dito tungod sa kwarta. Wa siya kasabot, no? Okay. So, i-connect na nato karon sa atong ebanghelyo karong adlaw, no? Kay naay kining usa ka eskriba bitaw nga naghangyo kay Jesus nga ganahan ko siya nga mo follow sa iya. Ganahan ko siya, mo silbi ko sa iya. Ganahan ko siya nga muuban-uban kay Jesus. Pero sa gisulti Jesus, aroy, ingon siya nga na, abi nimo, maayo pang kaning mga milo, no? Dapay sila mga taguanan, ya langgam na sila mga salag. Pero ang anak sa tao, siya ba? Ulay ko idnahot, ulay ko, wala gyud, no? Okay, ana siya. Okay? Ang usa naman, ging na sige, kuyog diri ka na ko, no? Sunod ka na ko. Ingon siya nga, ay di lang ko usad, kay napa ko'y ilubong na kumabahan. Ay sos, pasag dili ko na imong mga maanoy. Daghan na mo lubong. Ari ka na ko kay kanang, kanang kinahanglan ko kakaroon. Okay? So, nagdepende di sa intention nato, motivation, no? Motivation nato. Mao na nga importante kustanan kung sa atong buhaton, atong gitan-awon na atong intention, motivation. Basi na lamang sa pagsimba. Basi na lamang sa basi sa mga butang kinanglan may bawang ko nato. Okay? So sa Jesus karon, no, duha ka bagay na ato nga tandaan sa iya pagsulti ani sa usa ka eskriba nga ganahan nga mosunod kaniya, no? Una, kanang gi-remove niya di ay tanan-tanan nga misconception to follow. Misconception kani kanang ato bitaw nga huna-huna, mosimba ko karon kay yawat pa kay
na ako'y problema. Adi ko wala kay problema, di ko musimba. Ano bitaw? Magrosaryo ko karon kay na ako'y kanang hangyoon sa mga birhen. Ay, nako, kung dili day wala kay hangyoon, dili ka magrosaryo. So, mao na misconception. Resulta Yesu Kristo, ganahan ka nga mukuyog ka nako tuod kay daghan ang imo nabatian nga mga kanang milagro nga ibuhat nako, no? Okay. Daghan gustong ganahan nga mo sulod kang Kristo tungod kay nakabati sila. Daghan niya milagro. Nagpakaon siya 5,000 katong mga buta, katong mga gitabangan ko niya. So, nindot kayo sa mauto ang motivasyon nila o intention nga nung sunod sila sa ato Ginoo. So, kiprangka sila Ginoo, no? Nga kini pagsunod gani sa kuha, na dili ko kamo. Wala ko kamo kanang kung ganahan kamo maging rich, no? Okay, wala gyud. Mao na ang iyang response sa second Ingon siya nga ang tanan-tanan basta mo tawag ang Ginoo imbitasyon na. Pero kung musunod kita sa iya, ang resulta ana dili kay maging dato kita, kundi musunod kita sa iyang poverty. Musunod kita sa iyang sakripisyo. Musunod kita sa iyang pagkasiya. Okay? Karon nga naman, nga kung musunod kita kay Kristo, nga nung nga sundod ko nato siya, dili ang atua nga mga intention, motivation, tungod kay siya ang atong Diyos. No? Anak siya sa Diyos. Siya ang Diyos, no? Ang napagkatao o niya save sa atua, Savior of the world. Therefore, follow na nato siya. Kanang mo sunod kita sa atong amahan tungod kay kanang amahan nato siya, no? Dili kay tungod sa kung sa atong makuha. Kanang ganahan kita nga ato kini ang usa nato kay igsoon ato ganahan ko kita nga siya nga atong best friend. Tungod ba kay nakita kuwaon sa iya makahuwam kita dili tungod kay siya. Ang inyong mga bana, inyong mga asawa, no, gigugma ninyo sila. Dili tungod kay kanang mapuslan ninyo siya, no? Dili tungod kay sa gugma. So kini gugma, mao din siya unta ang the first, no, na motivation intention nato sa pagsunod kang Kristo. Okay? So ang atong reflection karon ba, no? Kung iimbita kita sa atong Ginoo, sa tanan-tanan nga bulaton, no? Kinahanglan i-follow nato siya sa poverty. I-follow nato siya sa simplicity, no? Tapos i-follow nato siya sa atong pag-uuma. In everything that we do, no? Kinahanglan ko, we have to count the cost. We have to count the cost. Kung magsilbi ko sa simbahan, umupari ko, ning ani may tabukan ako. Kanang madawat man na ako, dili, anak siya. Kung mamana ako, asawa ko, ning ani may tabukan ako, madawat pa na ako. Kung mubuwag ko sa akong bana, ako biya ng mga anak, mao ni may tabukan ako, madawat pa na nimo. So, kinahanglan you have to count the cost. And following Christ, we have to count the cost, meaning willing kita nga magsakripisyo. Second, kanang i-detach na to ang atong kaugalingon sa tanan-tanan nga maghinder sa pagsunod kang Kristo. Baski unsa, no? Basta makahinder ka nato sa kay Kristo, ato ko nga likayan. Hinaot pa. Amen. So manito kita para sa atong katilimanon pag